Ang tagbalay. Karen fan. Ay, nako. Ako kay nasa ko kapyanggi. Ang sandal ni Pianggi, di mo manunod. Dako nga sa. Let's go. Asa mo? Day. Kita na. Kuan, umangko naman na sila. Umangko sa pag-agawan. Di, gagaw na natag dito. Suka guys, suka is live. Wala, iskarte ba niya eh? Nagkatigom ng magsilingan. Ang hara da itong santol ng kahoy. Sama na dyan baboy. Anak, ayaw ka anak. Nang, igbaw, before ang ubos. Uy, tingin. Wang! Ba, ito bukos no. Kanak na, kanang gunitan tin. Pero ito. Pero, kabantay. Manibali ba?